Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Dili ko mahimong malimot ining kapita. Dinhita na nagko. Dinhita gitugkan og buot. Og dinhi ko unang Unang? basta daghang unang akong nasinati ining dapita. Oh. Gigakusan ko nimo. Happy kay ko. Imo kong gidadi ni. Salamat, Dave. Salamat. Maduaw na nako ang uban akong kaliwat kani apa dinhi. Salamat ka human sa pipila ka tuig. Makita na ko sila pag-usab. Nasayod ko nga malipay ka kung dadunti ka dinhi. Malipay gid ko. Malipayon kay ko ron. Sobra. Og kana ang mas mahinungdanon. Ang malipay ka. Gusto kong malipay pa ka, Jenny. Gusto kong ihatag ko ka na nimo. Dave. Dave nga no. Ngano? Dili pa ka obvious? Dave, buti mong ipasabat nga. Jenny. Mahinungdanon alang na ako ang kalipay sa suol na akong higala. Oh, Igo ko lang giuli diyan nimo. Ang kalipay nga imo nahatag usab sa akong pamilya, Jen. Sa pag-abot nimo sa among kinabuhi. Musa salamat. higala. Higala. Husto. Suod tang manakigala. Uy, Jin! Jenny! What ako, uy! Ano ka mukha ko? Jin! What sa, uy! Jen! Pahala ka niya. Jen, kadyan sa ba? Awa, oh? Ice cream? Anong usara man ay magipalit? Ako ra na. Atong duha. Ang usa ka ice cream? Ano ba di? Kahulot di ka na. Ang kadako ana. Pulit-pulit, ha? Anong puli-puli man ta? Uyab da ita. Puli-puli taglaway. Sas! Kaarte! Ikaw ba? Asab. Bantig di ka kahulot, ha? Sige, himo na lang na. Hutda na, ha? Agay ba? Ay lagi pangagbay kay bugat kay kagbukton. Di ka paagbay? Ano man? Mahadlo ka nga makitaan sa imong uyab din, Uyab di ka? Wa. Klaro ana. Muuban ay kog laag nimo ko naa pa. Ato na lang ko uban sa akong uyab. Kaysa nimo nga ako rang amigo. Che. Tanawa na gini siya, oh. Miuna na sa glakaw. Jen! Huy! Ikaw ha, ganina pa kasi pamiya, ha? Kupos sa putol kay ka. Gidugo ka, no? Dugo ka, no? Ay lagi pangagbay kay way baha. Okay, karaan. Karaan sa maniko. Karaon kay kawi. Smile na. Hali na. Ato tay. Sinihan? Malanaw tag sini? Daily, uy. Nanaw. Unsa di ay? Tudlo-tudlo na tas gawas. Ay, ay! Da. Ay, ay! Nisilti unta ka nga malanaw tag sini. Nagdaon ta og jacket, tugnaw kaayo. Tugnaw pa? Sus, may kay kaana no. Huh? Ano sa man? Pangagbay. As if ingon anak kainit imong ilok nga makakuha sa kabuknaw. Kaihiu na sa hinuon ko. Kapto sa ning popcorn oh. Ambi, Mangiisa ko kadiyot. kubanan ta ka. Nga magbitbit anang popcorn. Ayaw na. Masaon niya ka. Hilasong. Kabaday. Uy, amping ha. Danghag baya ka. Check. Naglain na inon akong tihanda. Bisag unsa ra magigipakaon ni Dave na ako. Umugos ra bagyo yun. Naipong na turon ko ano nadukay ko. Agdali ko gawasin ni sa CR. Nakatug na turon paabot na ako. Ay! Oops.
Sorry, o ako makabantay sa kong pagawas. No. It's my fault. Wasap ko magbantay. I was busy with my cellphone. Ang akong bag. Let me help. Ako na. Oh, so, you're a nurse. Giyon sa nimo sa pagkahibaw. So, imong ID. Here. Thank you. Sige. Wait, Yes? Joshua Duvan. Jenny. Dili ba unfair nga gihatag ko ang tibokong pangalan mo? O apelyido? Samtang ang imong pangalan lang ang imong gihatag nako. Ha? Again, I'm Joshua Duvan. You are... Jenny. Jenny! Uy. May kauban di siya. Dali siyang bibiya. Uman siya tawag sa mga lalaki. Anugon? Invite-on ko ta siya for coffee. I don't care kung mabiyaan ka pa din hing akong gikauban nga akong sekretarya. May rason yun ay. Kung nga nung napasugot ko niya sa pagpakigtanaw og sine. Ikakita ko rin usa ka anghel dining dapita. Jenny. Nakita ko ang tibok ng pangalan ug apelyido. Niyang gipunit kong iyang ID nga nahok. Gikan sa iyang bag. Sayang gugwa ko makapangayo niya sa iyang number. But anyways, naa siya sa usa ka ospital sa probinsya magtrabaho. Interesting. I could pay visit on you. Usaon niya ining mga adlaw. Jenny Samson. O di nadugay ka. Kay may kikatabi mo di kang lalaki. So may CR pa yun. Wa mi magtabi. Day, huwag mo magtabi. Kuptan na yung mga gana yung silang kamot. Wa mi magkuptanay. Nakig-handshake siya nako. Nakig-ila-ila. Nakigila-ila kag lalaki ka ba sa CR sa sinihan? Ano dili, uy? Kung tarong siya nakig-ila-ila nako. Ano din na? Tayo ba rakwit? Ano dahil murag sadaan ko? Di day mahimo nga makig-ila-ila ko sa uban. Mahimo man. Huwag may magpot ni. Uy! Nayabong ko pang popcorn. Kipundak man naman sa pagbutang sa kong atubangan. Sorry. Suko ka? Aman. Mitakilid ka. Suko gid ka. Hoy, Dave Iyas. Klarohon ta ni Bi. Ano nasuko day ka nako? Ako masuko. Naglagot ako. Idi nasuko ganin ka. Huwag gani. Nabwisit ra. Parehas naman na. Ano day ka, uy? Kay dili gusto sa ka babae nga makikila-ila sa usa ka lalaki sa bisan asa dapita. Dili formal lang imong gibuhat. Usa ba ka? Abi pa lang atong tawhana nga sayo na ka pagkababae. Dili ko gusto makikila-ila ka ni bisan kinsa kasabot. Kay? Kay higala ta ka. O giprotektahan ta ka. Higala raman da ita. Idi ayaw pag-uwi diag reaksyon. Kapoy ni mo. Dili ko makauyab kung ingon anak ka ka-overprotective nako. Who knows? Mao na tong lalaki ang angay unta nako. Bitaw. Guwapo. Dato o kitsura. Naka-long sleeve. Executive ang dating. O murag, buutan sad. Murag wa pa kang maibaw kung di mo nyo na ito. Wata mahibaw. Buutan sa di ay ito. Naka-long sleeve, ha? Daghan na to sa kay okay, ah. Mestizo o niya ukay-ukay. Hastang apelyado, imported for your information, no? Daghang apelyido nga imported. Pero, bisdak dako. Tagpailan. Inglesero pag yun. Oh. Uso man arong English. Feeling yun ako may kaya gito siya. Kami naman. Sagad sa manginginad, nindot o barog. Tingalig na apa siya dinisod sa sinihan. Kung mahuman ang salida, unya, pasigaan ang mga suga, ako siyang tanawon sa palibot. Ano man? Aron makikila-ila ko niya tarong. Bayan no? Di ba't sipar kay kaan na tanahon? Bahala ka dyan. Uy! Psst!
Asa ka, uy? Kibiyaan ko ni Jenny. Basta alay. Dito na ako ang isulti niya. Ano ba siyang naglagot man ko? Ako sundon. Cheap di ay ko ha. Bahala ka diha. Tuo kag di ko makaulit nga ako ra. Bahala kang Deva ka. Pagdali ko biya. May nilang kani kay hayag-hayag na ning mga sinihan ron. Di pareha sa unang nga ngit-ngit kit kaayo. Ha, agay! Agay! Magupagani ko ni ingo nga hayag-hayag. Nadagma na hinuon ko. Agay! Kadang hagid. Uy, kanisang hagdanan ba? Hey, careful. Need some help? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!